May bisita sa Northern Mindanao ang mga opisyales sa National Task Force for COVID-19. Dugang detalye sa nato sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yasara gibutyag sa National IATF nga adunay kakulangon ang ginahimo nga contact tracing efforts sa Cagayan de Oro City LGU ug kinatibuk-ang Region 10. Nakita karon sa National Task Force for COVID-19 nga dugang paningkamot pa ang kinahanglan alang sa contact tracing sa syudad ug sa rehiyon. Sumala pa ni contact tracing czar Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang ideal nga successful contact tracing program mag-average sa usa ka COVID-19 patient, 37 ang ma-identify nga close contact o kaha 1:20 ang minimum ratio. Apan sa syudad, anaalamang kuno kini sa usa ka positive patient, upat lang ang ma-contact trace. Pasabot ni ini, sagad mga kabanay lang sa pasyente ang nasubay nga mga close contacts sa mga contact tracers. Aron ma-maximize ang pagsubay sa mga close contacts sa mga pasyente sa syudad, gipailawom sa training ang mga contact tracers. Sa pag-iikot din po namin sa different areas, marami po ang naka-home quarantine. Okay. Dapat po talaga i-abolish na po natin yung home quarantine at pataasin na po natin yung ating mga quarantine facility. Nagbigay na po ng directive si Secretary Ling Briones na kung ang isang area kinakailangan ng isolation facility, pwede po nagamitin ang ating mga dinadapat na dormitories at school building, 50% na magamit po nila. Hinoon gidayeg sab sa opisyal ang mga maayong laka nga nahimo sa syudad ug sa rehiyon, sama na lamang sa active health surveillance sa mga silingan sa mga pasyente nga nagpositibo. Lakip sab ni ini ang paspas nga pagpatuman og localized focus containment zones nga usa sa mga rason kung ngano wala gilayon misaka ang mga local cases sa syudad. Na yung ginagawa niya, instead na hintayin ang mga pasyente na pumunta sa ospital, sila ang mga mga case surveillance teams ang pumunta doon sa mga barangay. And he reported to me that they have already completed more or less 270, to be exact, I think 270,000. Sara sa kabahin sab ni Mayor Oscar Moreno, iya matud pa ginarespeto ang opinyon o komento ni contact tracing czar Mayor Magalong. Apan sumala pa niya nga bisan pa man ubos ang average ratio sa syudad, iya matud pa nakasalig matud pa siya sa mga lakang ug efforts nga ginahimo pinaagi ni Dr. Joselito Rituya, ang head epidemiologist sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.